May pagtuo kita kung hugot ang atong pagsalig nga madawat nato ang atong mga ginalauman. Ug bisan wala pa nato makita ang mga gisaad sa Dios, nasiguro nato nga madawat gayud nato kini. Tungod sa pagtuo sa atong mga katigulangan, gikahimutan sila sa Dios. Tungod sa pagtuo, nasayra nato nga ang kalibutan gimugna pinaagi sa pagsulti sa Dios. Busa, ang mga butang nga atong makita, gibuhat gikan sa dili makita. Tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios, ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Ug tungod sa iyang pagtuo, giisip siya sa Dios nga matarong, kay gidawat sa Dios ang iyang halad. Busa, bisan patay na si Abel, may pagtulunan gihapon siya nga gibilin kanato tungod sa iyang pagtuo sa Dios. Tungod sa pagtuo, wala mamatay si Enoch. Hinuon, gidala siya sa Dios didto sa laing kinabuhi. Wala na siya makita dinhi sa yuta tungod kay gilalin siya sa Dios. Ug sumala sa kasulatan, gilalin siya tungod kay nalipay ang Dios kaniya. Ang tao nga walay pagtuo, dili gayud makapalipay sa Dios. Tungod kay si bisan kinsa nga muduol sa Dios, kinahanglang mutuo nga adunay Dios ug mutuo usab nga siya ang muhatag og ganti ngadto sa mga nagapangita kaniya. Tungod sa pagtuo, naminaw si Noe sa pahimangno sa Dios kaniya mahitungod sa mga mahitabo bisan wala pa niya kini makita. Busa, nagbuhat siya og arka aron maluwas siya og ang iyang pamilya. Ug tungod sa pagtuo ni Noe, napamatud-an nga makasasala ang tibuok katawhan, apan siya giisip sa Dios nga matarong. Tungod sa pagtuo, gituman ni Abraham ang gisulti sa Dios nga muadto siya sa lugar nga gisaad kaniya. Gibiyaan niya ang iyang lugar, bisan wala pa siya makahibalo kung asa gayud ang lugar nga gisaad kaniya. Bisan atuan na siya didto sa gisaad na lugar, ug nagapuyo lang sila sa mga tulda nga sama sa langyaw, nagtuo gihapon siya sa Dios nga mapanag-iya nila ang maong lugar. Bisan gani ang iyang anak nga si Isaac ug ang iyang apo nga si Jacob, nga sama usab kaniya nga nagbaton sa samang saad sa Dios, nagpuyo man lang usab didto sa mga tulda. Kay tinuod, ang syudad nga gipaabot ni Abraham walay lain kundili ang syudad nga lig-on gayud, nga giplano o gitukod sa Dios. Tungod usab sa pagtuo ngadto sa Dios, nakaanak pa si Abraham ug Sara, bisag tigulang nakaayo sila, kay nagtuo si Abraham sa gisaad sa Dios kaniya. Busa, gikan kang Abraham nga wala na gayo paglaom nga makaanak pa, naggikan ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa langit ug sama usab sa bala sa baybayon nga dili maihap. Kining tanan nga mga tao nangamatay nga may pagtuo. Wala nila madawat ang gisaad sa Dios sa dihang buhi pa sila. Apan, nasiguro nila nga moabot ang adlaw nga madawat kayod nila ang ilang gipaabot. Giangkon nila nga sila mga langyaw lang ug dumuduong niining kalibutan. Ang mga tao nga nagasulti sa ingon, nagapaila lang nga sila nangita sa lugar nga mahimong ilagayod. Wala na nila handuma ang lugar nga ilang gigikanan. Tungod kay kung gihandom pa nila, may kahigayunan sila sa pagbalik didto. Apan, ang ilang gibuhat, gipalabi gayud nila ang mas maayo nga lugar. Ug kini walay lain kundili ang syudad nga atua gayud sa langit. Busa, wala ikaulaw sa Dios nga tawgon nila siya nga ilang Dios, kay giandaman niya sila og usa ka syudad. Tungod sa pagtuo ngadto sa Dios, ihalad unta ni Abraham si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios nga ihalad ang iyang bugtong anak. Ug bisan si Isaac mao ang gisaad sa Dios nga maoy gikanan sa iyang kaliwatan, andam gihapon si Abraham nga ihalad kini. Kay nagtuo siya nga kun mamatay man gayud si Isaac, banhawon ra usab kini sa Dios. Busa sama ra nga nabanaw si Isaac gikan sa kamatayon ug nahibalik kang Abraham. Tungod sa pagtuo ni Isaac ngadto sa Dios ug sa pagtuo nga may maayong umaabot, gipanalanginan niya ang iyang mga anak na si Jacob ug si Esau.
Tungod sa pagtuo, sa dihang hapit na mamatay si Jacob, gipanalanginan niya ang iyang mga apo nga mga anak ni Jose, ug misimba siya sa Dios samtang nagaakbo sa iyang sungkod. Tungod sa pagtuo, miingon si Jose sa hapit na siya mamatay nga ang mga Israelinhon mubiya sa Ehipto, ug nanugon siya nga dadon nila ang iyang mga bukog kung mubiya na sila. Tungod sa pagtuo, ang mga ginikanan ni Moises wala mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari. Tungod kay, sa dihang nakita nila nga gwapo ang ilang anak, gitago nila kini sulod sa 3 ka bulan. Ug tungod sa pagtuo, si Moises sa dihang hamtong na, midumili nga tawgon pa siya nga anak sa prinsesa nga anak sa hari sa Ehipto. Iya hinuong gipalabi ang pag-antos uban sa katawan sa Dios kaysa maglipay diha sa sala sa hamubo lang nga panahon. Gihuna-huna niya nga mas daghan nga panalangin ang iyang madawat kung mag-antos siya sa mga pagyubit tungod kang Kristo kaysa maangkon niya ang tanang bahandi sa Ehipto. Kay gilantaw niya nga may ganti siya nga madawat. Ug tungod sa pagtuo, mibiya si Moises sa Ehipto ug wala siya mahadlok sa kasuko sa hari kaniya. Giantos niya ang kalisod nga iyang nasinati ug wala gayud siya mobalik didto tungod kay samara nga nakita niya ang dili makita nga Dios. Tungod sa iyang pagtuo, giingnan niya ang tanan nga Israelinhon nga wisikan nila og dugo sa karnero ang ilang mga pultahan. Aron nga kumuagi ang anghel sa Dios nga mopatay sa mga kamagulangan, mulabay lang kini ug dili niya ilakip ang ilang mga kamagulangan. Tungod sa pagtuo, milata sa mga Israelinhon sa pulang dagat na sama sa naglakaw lang sila sa malang yuta. Apan ang mga Ehiptohanon nga mibukod kanila nangalumos. Tungod sa pagtuo, nalumpag ang paril sa Jericho. Human kini libot-libuti sa mga Israelinhon sulod sa usa ka semana. Tungod sa pagtuo, si Rahab nga nagbaligya sa iyang dungog wala mamatay uban sa mga taga Jericho nga wala magtuman sa Dios. Kay gidawat niya sa iyang balay ang mga espiya nga gisugo ni Josue. Dinhi na lang kutob ang akong isulti kaninyo mahitungod sa mga tawo nga nagtuo sa Dios. Tungod kay wala na igong panahon sa paghisgot mahitungod kanila ni Gideon, Barak, Samson, Jefta, David, Samuel ug ang mga propeta kaniadto. Tungod sa ilang pagtuo, gipildi nila ang mga gingharian, nagdumala sila nga matarong ug nadawat nila ang mga gisaad sa Dios kanila. Tungod sa ilang pagtuo nga wala sila tukba sa mga leon, wala sila mapaso sa nagdilaab nga kalayo ug nakalingkawas sila sa kamatayon pinaagi sa espada. Ang uban kanila luya na kaayo apan gipabaskog sila. Nahimo silang maisog sa pagpakigira ug napildi nila ang mga sundalo sa uban nga lungsod. May mga babayi usab nga tungod sa ilang pagtuo sa Dios, ang ilang mga anak nga namatay nabuhi pag-usab. Ang uban nga nagtuo sa Dios gisakit hangtod nga namatay tungod kay nagdumili sila sa pagdawat sa kagawasan sa kondisyon nga talikdan nila ang ilang pagtuo. Kay nasayran nila nga muabot ang adlaw nga banhawon sila sa Dios ug madawat nila ang mas maayo pa nga kinabuhi. Ang uban kanila gibugal-bugalan og gilatos ug ang uban gipanggapos ug gipangpriso. Ang uban gibato hangtod nga namatay. Ang uban gigabas hangtod na putol. Ug ang uban pagayod gipamatay pinaagi sa espada. Ang uban kanila nagbisti na lang og panit sa karnero ug kanding. Labihan sila kakabus ug gilutos ug gipasipad-an sa mga tao. Napugos sila sa pagtago sa kamingawan, sa kabukiran, sa mga langob ug sa mga bangag diha sa yuta. Apan ang tinuod, hining kalibutan dili angay alang kanila. Silang tanan gidayeg tungod sa ilang pagtuo. Apan sa ilang panahon, wala nila madawat ang gisaad sa Dios kanila. Kay may mas maayo pa nga plano ang Dios alang kanato, tungod kay gusto niya nga kita makauban kanila kung tumanon na niya ang iyang gisaad kanila. Karon, bahin kanato,
Kita sama sa nagadagan sa lumba nga gilibutan sa daghang mga tawo nga mao ang mga nagpamatuod sa ilang pagtuo sa Dios. Busa, biyaan nato ang mga sala nga nagahawid kanato, ang tanang nagababag sa atong pagdagan. Padayunon tagayod ang atong pagdagan hangtod sa katapusan. Isentro nato ang atong hunahuna kang Hesus nga mao ang gisandigan sa atong pagtuo sukad pa sa sinugdan hangtod sa katapusan. Giantos niya ang paglansan kaniya sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw tungod kay gihuna-huna niya ang kalipay nga madawat niya unya. Ug karon atuan na siya nagalingkod sa tuo nga dapit sa trono sa Dios. Aron dili kamo maluya ug dili mawala ang inyong pagtuo, hunahunaan ninyo kanunay kung unsa ang mga pag-antos ni Hesus sa mga makasasala nga nakigbatok kaniya.